sa practice. Okay, dugay na wakasakay og bike. Master Box siya po itong kauban guys. Sabay sabay paglubad, Master Box gyapon. Lumiyaw ka na ang takunan. Mulusot ang biyaw? Wakin? Los Amigos sa Sigota? Los Amigos nga pakalinan ba? Hindi daw mo na ganun ka Master Box. Uy, reklamo. Sungka. Grip black mga kabay. Hindi na. Gani. Blackan ko nimo ba? Ano lang dia. Ano ba si sir ba? Saan? Bulakas. Kuha sa ta? Soft drinks. Ha? Drink ba? Yan na. Kita yagi. Ko ba? Sir. Ngapon. This Tony in the house. Karagot pa. Ha? Karagot na. Tarong na. Yawa. Lagi. Wah. What is this Tony ay? Morning master na mo. Leader, sabi ng kwak-kwak. Kato di ko sa mamo. Digo pa to no? Ha? Ano to? Digo? Pare. Wari ato dito lagi pa tong. Layo kita ya. Atay tanya ron. Kain no.
Asa nasag, sir? Saan lagi, sir? Naman sa. Lagi straight na dito. Let's go. Ay, nako. Muli naman ka, wag kita katuyok. Hindi, ato. Stony, straight to siguro ni. Ako so. Nami sa Kalinan. Sugod na ang loop. Oy. Giro. Giro kay ba? Nice. View. Frisco sa puno. Walang so dapit. Buwangan na. Alas 5:17. Ayun. Nalaspag mo kay nabaha ay nabasa mo yung bahag ganina. Basa kayo.
Ouch. Woohoo. Dire. Kaprod ba dire box? Woo! Dire. Ah. Woohoo! Dog, jadi kita. Nah. So much. Okay. Hoo. Gabihan kita. Ha? Gabihan kita. Oh, maklaro pa ba niya ni? So katora siguro among vlog. Ha? Katora siguro box. O gani? Shout out ka box. Aw, sa Bundabud. Bundabud. Shout out dahil Grabe. sa mga Gabihan ang mga hangat. Sunod na pod. wag, tayo na wag. Tayo, wala sa may na. Peace out.